Council of Barangay Patnaan. Anak? Nak? Balik ka ragot? Ang saman, Nay. Tabangan ni palihog sa imong tatay sa paghimo og silid na rin na. Ang balong natug ta. Sa bukon pagit ta. Kamu na di ganahan ana inyong trabaho. Wala ba yung mamalit ana ha? Kapuyan ninyo oy. Maayo pag ulayas ko. Senyor, sa ninyo. Nagdagaw ako sa mga anak. Ang pag-ulit ninyo sa tulay. Nak? Ikaw na? Nay. Tay. Dili gid ko angay sa inyong pagpangga o sa inyong gugma. Paselo ako, Nay. Tay. Dili na importante sa amo. Napasaylo na ka na mo ni tatay ni mo hagpayra. Wala mi nagtanong og kalikot ko nimo. Ang importante nak. Nabalik na ka na mo ang tatay nimo sa kaluoy Senyor Santo Niño. Nay, tay. Tabangan na tamo. Ako ni suroy sa silig.
Daghang salamat contingent number 10, Silid Festival of Barangay Paknaan. Special thanks to Barangay Captain